ka? Ha? Ha? Pagyan lagi ka? Ha? Karsada man eh. Dili man eh. Istamayanan. Ha? Ha? Nisog ka? Ha? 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 Karsada ni. Dili ni istamayanan. Ha? Ha? Dili lagi istamayan. Ha? Isog ka? Ha? Pagyan lagi ka? Ha? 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 Dili ni istamayanan niya. Dili mo magpuno ning dalan ani. Kay dalan ni. Ha? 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 Isu ka? Ha? Ha? Uy, sa tulad na. Uy, sa kuan diha. Nga. Ha? Diri. Ayaw ko pa na driver. Kay kini ako taga-action ni. Niya dili ni kuan. Istamayanan dalan ni. Ha? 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 Wala lagi na. Ay na. Sakay diri. Sakay na balik diri. Sakay. Sunod ha. Mag-inisog ka. Ali-ali ka ng dalan. Samo ka rin. Sa magka nga masuko magkado nga. Kahoy man to imong gibunal-bunalan. Wala siya sakay ni balik. Ha? Kahoy to imong gibunal-bunalan, di man to tao. Usay kahoy. Nga nangisog man siya. Isog nga, kahoy to. Sakay na nagbalik yan. Sa magka nga. Kahoy nga nangisog. Mo to ako bunal-bunal lang kayo kay Motong kahoy to. Nangisog. Kahoy kayo to imong gina. Bunog ang kahoy to. di ko pinala na manginisog. Kahoy ba dito? Kahoy kayo. Sa mga Ha? natinga mo kunin mo nga bunalang kahoy. Wala ka na. Sapot ning ya. Usay kahoy. Ay kung ina-istorya kahoy to. Kahoy Kaya lagi ako nang gibunan-bunan ano kayo. Kahoy to imong gibunal-bunalan pa yo. Usay kahoy. Kahoy ba dito. Kahoy to imong gibunal-bunalan. Kahoy to. Oh, kahoy. Kahoy dito. Kahoy dito.